maysa. Kadayon nagdili magpaalkansi, pinaagi sa pag-awit niya kaniya. Kanang adunay kusog, kanang adunay tingog, kanang adunay kinabuhi, mga dayon niya kaniya. So, tatawagin ko na ayaw pagluyaluya. Man! Ayaw pagluyaluya sa pagdayon sa pagluyaluya siksoon. At ikaw dili maalkansi. Kitang mga Kristohanon, dili manggalhayahay ang atong kinabuhi. Amen ba? No? Aduna kay mga pag-aagian na ana sa pulong sa Ginoo. Nga once sumusunod ka ni Kristo, aduna gyud kay mga kalisdanan na maagian. No, but praise God igsoon, kita magapabilin, makapabilin kayo talya sa atong Ginoo. Kay ngano, aduna tay ginasaligan nga Dios nga makakagawom sa tanan. Amen?